Puntos ni Katulpos. Sa higayong maningkamot ang naglisod nga katawhan aron makaangat sa kinabuhi ug matuman ang dream for a better life sa iyang mga mahal sa kinabuhi, normal lang nga babagan kini sa mga politikong elitista ug mga adunahang pamilya. Dili nila gusto nga ang mga nag-antos sa kalisod makaangat sa kinabuhi. Ato kining punto puntohon. Unang punto. Puntos ni Katulpos. Ang mga elitistang politiko nga walay damgo og pangandoy aron makaangat sa kalisod ang katawhan, nahadlok nga masugdan ninyo paghimo ang mga tikang padulong sa gipangandoy natong direksyon sa syudad nga GenSan Dream tungod kay maka-paralyze kini sa ilang gahom og pagpangabuso sa dihang daghan na unya ang makaangat sa kinabuhi. Ikaduhang punto. Puntos ni Katulpos. Kung atong tan-awon, klarong makita nato ang dakong gap o gilayon sa kahimtang sa mga abusadong elitistang politiko uban sa ilahang busog nga mga alalay kung itandi sa mga katawhang naglisod sa ilang kinabuhi dinhi sa syudad. Angayan ba natong pugngan ang naglisod nga katawhan nga magdamgo og mangandoy sa ilahang kaugmaon? Ikatulong punto. Puntos ni Katulpos. Ang tanang pangandoy sa katawhan alang sa mas maayong kinabuhi sa ilang mga loved ones dinhi sa syudad mao ang GenSan Dream. Parihong GenSan Dream ang atong tawag sa mga gagmayng butang nga atong ginabuhat ug ang atong gipangandoy nga direksyon aron nga samtang padulong kita niana, hinay-hinay nga makaangat ang naglisod nga katawhan ug matuman na nila ang dream for a better life. Punto final. Puntos ni Katulpos. Kontrobersyal man ang GenSan Dream kay daghan ang naglalis niini, daghan ang nagkwestiyon ug daghan ang nagyaga-yaga. Apan ang tanang reactions niini, akong ginarespeto, akong ginapasalamatan ug gikalipay tungod kay nabutang kini sa inyong atensyon. Angayan lang kining hisgutan kay basin sayop ako og sila diay ang insakto. Puntos ni Katulpos. Managlahi man kita og opinyon og baruganan, apan usa lang ang atong puntos, ang damgo para sa kayuhan sa General Santos. Ikaw, kabrigada, unsa ang imong GenSan Dream? Like Singapore, we should aim our dream for greatness. Atong mahalon ang atong syudad tungod kay GenSan is our home, ato kining balay. GenSan is our treasure, ato kining bahandi. GenSan is our pride, ato kining garbo para sa atong mga kabataan. Let us dream for a better life. Dream the GenSan Dream kay uban sa inyuhang kusog nga makasustener naara na sa leader. Kini si Brigada Elmer Katulpos, bagong vision, bagong solusyon. Barug GenSan! Listo, alisto, higala og amigo. Andam ka na ba sa pagbago? Puntos ni Katulpos.